Di ba na ako kinakura? Waamang kakayo. Ikaw ay narito sa dibdib. Maglalaban ko at iibig sa lahat ng paghihirap at masakit. Ako'y handang magtitiis hanggat di kita lubusang Namunisa ka diri mo madi. Muni-muni ra ko diri madi. Ang chat madi. Wa kayo. Nagunsa man pud ka diri madi. Oh, yo madi. Ako i-open up nimo. Unsa man madi? Ang kanimang gong akong ka-chat. Lain ka-chat. No, madi, pareha ka dito, madi. Isa man po din mo ka-chat, basig isa ra ng atong ka-chat, ikaw ang ka-chat sa akong ka-chat. Mao po daw ang duda, madi. Murag ikaw gadud ang kabit. Dili, uy, unsay pangani niya? Power Ranger. Oh, blue or red? Blue. ikaw ay narito sa dibdib. Maglalaban ko Ikaw! Ikaw? Ikaw day iyang katsa? Ug ikaw po day iyang kabit. Are, tay sakay ang matanggal na nibo. Sulti! Sulti ba? Sulti! Sulti! Waaka! Sulti! Power Ranger! Green ang katsa! Lagi to ako man. Lagi ka. Dili lagi to ako man. Dili lagi ako man. Kira ka madi. Mo magtae diri madi. Madi na samad ko pero bako bitog tae madi. Nga dili ta mag-away uy. Nganong imo man kong gitukyod? Ngano man imo man kong gipaligid? Sige na kay buntag na. Padlok kalipot no. Madi, kanina ko mo. Anak ko na to. Ako kam dirahon anak ko. Tabi. Oh. Action na. Dili lagi ako man. Okay, drop to. Next. Sige na. Action. Dili lagi ako man. Katawa mo. Kuya.